Yo, what's up mga ka-GB? Karon na ako karon sa Cebu City kay ang akong ate ba gusto niya magpa-edit sa video din mahimo sa kong ila kong videographer. Video editor atong o video asa lang budulon na ko. Video editor o video kuanta, video graphy. So nara sila. Dingi. Hello. So dito mo so adto mi karon mag-shoot dito sa kuan dito sa Plaza Independencia. So araw pa rin guys. Hala kanindot sa plaza. Pero ilan naman yung i-develop siguro. So guys, are may mo shoot. Are na ko sila mag-videography ko nila silang sayaw. Then dugi-dugi na ko kasuroy dire ba. Indot mo na yun. Murag ilan lang i-develop ba sa kadugis panahon nga wako kasuroy. Paano? Awa. Lapad gayo, nindot pa. Tara, atuas lang atuon. Ara. Oh, managin silang practice. Sabi kanindot. Nindot yung panahon. Plaza oh. Plaza Independencia manindot na. So yung suroy guys, murag lahi ang gid sa una og karon ba? Murag igla nang gi-develop. Sa Fort San Pedro nindot sa guys oh. Na mga kanyon diha. So nya ta diha, ang vlog kada sud.